Mama Mary. Kanya akong kuyog karon. Ngayon ta akong feelings toward ni Jinjin. Mama Mary, this guy, I love him so much. Please, ayaw lang siya ilayo na ako. Make it anywhere. You and I, we belong in each other's arms. Kason, katika rin ato itong anak Hi, ang abot. Popsi! Hi, Momsi! Uy, si Bunso! Belated happy anniversary, Momsi, Popsi! Momsi! Hello! Ay, Bunso. Hello, Popsi! Iha. Ikaw, no? Magpalahi ka yun. Ma'am, si Upap siya yung itawag na mo. Si Elmer gani, papa o mama. Maay ka pagkaliwat ni Ma'am Sini mo. Unsay pagkaliwathan? Susi. Unsay susi? Sosyal. Nya, oyang nga yan, ilang nga yan, oh. Ano kasi ni mo ani? Nagkaya ka. Uy, unya, anak. Kumusta ang buhay kaya, ha? Kumusta? Well, nindot gyapon kaliguan, fine gyapon ang sand, ano daghan kay turista. Popsi, Momsi, I'm so tired. Pwede ko musod ka diyot and I need to rest. Nala, sige iha. Una lang. Kaya ako sa tabangan si Ma'am Sini mo sa pag-sit sa table. Okay? Ay, ason. Ang imong anak, spoiled kayo sa mga ante. Kuyo yung sa Boracay. Unsaon, mapang mga igsuon, rich unta kayo. Pero, wa may swerte, wa may mga anak. Mo nang si Ivy na lang ug si Elmer may nabulahan nila. Oo, yun. Si Elmer gani, yung meatbag di saya. Kung saan nga, dugan naman sa Manila, good. Dito man sa paeskulasing ante yung ni Gaston niya. Hang, klase kay kayo mga igsuon, no? Well, gani kay, hindi mo kong ipunit. Ikaw sa langga, pag rin tao. Pulis lang. Han, ang kasing-kasing ang pili. Priority ang feelings, dili ang estado sa kinabuhi. Huwag kang magmahay po nga ikaw na mga sa mga anak. Ipay man po mo. I'm so tired. Musod na ko ha. Uy, Okay, come on, anak. Dayon sa tanah. Sige. Jen! Paginay, Jen! Hihi! Ako may gagwapo! Nagpaila lang yun siyang pagka-retarded. Jen, ayaw paginan na. Dili na maayo. Tawa, oy! Ato sa magwarto! Ayaw, anak. Okay lang ka, Jen? Okay lang ka? Ha? Anik mo, Ka ba? Ato sa magwarto! Ato sa magwarto! Anik mo, may gagwapo! Hey, respeto yung maguwang. Nausa man ka. Anik ko may gagwapo! Ato lagi sa magwarto! Patao dayo! Dili, dili! Anik ko may gagwapo eh! Okay, wait. Dili! Ato dito! Ato dito! Grabe na sa mo. Wala mo sa kay kaloy isang maguwang. Maguwang ka dyan. Grabe sa nimo eh. Ako dili ka banay kini sa imong igsuon. Naluoy ko niya. Nya ikaw kaputos din na di ka maluoy. Enough, okay? Dili ko gustong isgutan na nato siya. Dili siya importante, no? Machine. Di lang ko magdugay kay text si mama. Ah, para katulang storya ah. Niabot ako manghod gikan sa Boracay. Ko doon. Tanaoy, hatod di ka. Sige, salamat. What ako, Shane? Unta kung sa gusto, unta na yung pag-atod sa ko, ha? No, muli makaka. Sige. Bye.
balik. Diba, mura sa'yo kayo itang mag-prepare sa itong pagkaon. I-set na to daan ng table, pero anya na ta mangaon, anya na ta magkuanigday, maghukad inigday panihapon. Oh, ang auto na rin mo ulit ako eh. Ato na to. Yeah. Yeah, yeah. I don't know what. Yo, just turn me down just a little, my voice down just a little, easy bit. Yeah. Yeah, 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 that's good, that's beautiful right there. Yeah, yeah, I'm the scene. Ma, ma. Asa naman si Ivy? Ito sa kwarto. Ika po, is biyahe. Ato lang sa papahayon. Ano ba? Wala din niya pwede sila auntie di ay. Ninglaw sila sa Manila. Anak, di na kinahanglan nga ihatod pa niya ang imong banghod. Responsable na siya. Ano ba? Ninglaw sa to sila dire, sila auntie. Mingaw naman kugo nila. Ano masad si Ivy ang masani uli sa dire? Di na kinahanglan nga ihatod ang imong banghod din sa Sibong. Responsable na siya. Ba, ma kanang atong sa nako manghod kay gibingal jud kay ato ni Ivy. Unya, mangusta sa to nila auntie. Ha? Okay? Sige, Sige na. sige. Baby, I gotta have some more. Turn the track up. Imingaw tinggalin si mong bagawang. Laliman ka? Pipila ka tuwing siya nag-isa sa Manila. Dito mo eskwela. O ginahan, mingaw gid nga tuman na. Anak, tuwa na to. Step into my office, would you like to try to sample the taste of my stuff? Yeah. Malas ka itahan. Ug mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang ko. Bisan pa magmasalay po, kapasayloan akong naangkon. Ako